So, hi mga viewers, no? It's April 6, no? So, karong udto is magluto kag saging, no? Saging with ginamos, no? Sa karong kaudtohon. So, itak-an na ako mga viewers, na? Hi, day ka sa akong mga viewers, da shout out mga untag saging diha, no? Sa inyo mga untag saging diha. So, tabunan sa nako mga viewers, na? Samtang magpaabot ko nga magluto. So, let me check. Okay. Hapit na maluto mga viewers, na. Ako lang i-fast forward araw madali na. So, hapit na maluto atong saging. So, while nagpaabot ato say sit up ang atong ginambas, no. Dayan, kanira bang saginga kay is 1 kilo and a half ra, no. Sa kilo og tunga, tag 35 na ang mga kilo ro mga viewers kay tungod sa kamahalan ni mahal, no. So, karon shout out dai ko sa ginambos nga akong gipalitan, no, si Naknak, no. So, kaila mo mga viewers, no, ilada Naknak, no. Yan yung ginamos mga ka-viewers ang ipalit, no, tag 150 ang lapad. Nindot yung ginamos mga ka-viewers sa inyo nakita kay nga ako po yung natilawan mga ka-viewers, no, dili siya parat na nindot o timpla, no. Sa ganahan mo order, ipiin si Naknak, no. Dara loto na. So nag-prepare na ako og saging mga ka-viewers, no. Saging nga ginamos, sili, lamonsito, lami kayo, no. So, ang saging na ko sa tunga na hinog-hinog po na siya mga ka-viewers, no. So, nagkahangol-hangol ko kaon ani kay murag lami jud kayo ihangkab, no. Lami kayo ihangkab og ani bitang nga pagkaon nga bisag kanang kuan walay sumol ba, no. Mao din atong kinabuhi diri sa probinsya mga ka-viewers, no. Sa inyo nakita karang pikas usa mga viewers, sardinas dahil na giitlogan, no, giluto, gigisa sardines nga with egg, no. So Maribel nagluto na mga viewers. So lami kayong kaon ako diri mga viewers, oy, sa mga on sa tanin nyo guys, sa mga on tayo mga viewers. Hi, shout out tayo ko sa itong mga viewers diha, no, sa itong mga star senders. Hi sa atong mga followers o sa atong mga sa atong mga viewers nga atong barmi mo tanaw sa itong upload nga kong video. Hi diha mayong udto, no. So pizza size sa Abril dahil taron mga ka-viewers, na sa mao ni akong trip ron karong adlaw, no, luto og saging, relax gamay, nga unta, no. So inyo nakita o sa kilog tungara na mga ka-viewers, na. Sa ganahan mo order og kuan mga ka-viewers, ha, kanang ginamos adto mo ka Naknak, no. Naknak kailam siguro mo Naknak dayday, no. So taga-tagasa, no. Shout out dai ka Mads Naknak, no. Nindot ka na siya ginamos mga ka-viewers, dili parat nindot og timpla. Magbalik-balik mo. Nice, sardinas na ko nga with itlog, igisa lami kay Paris ng ginamos, sardinas nga giitlogan, dayon saging. Lami kayo, no. Ang kauban nga akong kakaon dra, ako ang asawa, no. Kaming duha nagkalunos-lunos jud og kaon, marami kuan karon pa katilaog balik. Bitaw karon sa juday may katilaog balik ani mo ning nagpalit ko ginamos kang Naknak, no. Kay nakita na ko sa iyang post nindot kayo siya ginamos. So proven and tested nindot juday siya, dili parat yung ginamos. Balik-balikon mo ni kaon ron karong hapon na sad ginamos na sad, no. Kinabuhis pobre nga na yan sa saging dahil mga viewers, o ganahan mo ang itag saging atong sitio Salay lang Charlotte, tag 35 ron ang kilo ani. So sa una barato raman ni karon ning mahal na katong sa kamahalan, no. Mo na magmahal din na siya pero barato po ni siya saging, no. Hinog na po na nga saging pero at least guwang nindot itong mahay, no. Sige, mora to mga viewers, sige, bye.